everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Nga nang wa may hunog ang pagtuo sa akong mga luha. Gasingkil akong agas ang akong mga luha tungkol sa akong kaguol. Maayo na lang untang mamatay. Pero unsaon ako aron ko mamatay. Ay, Rab, anak. Ni agas akong nahimutagan. Maayo kay mibiya ka na sa panimay sa atong kaaway. Si Ryan. Si Ryan ba ang bot mong ipasabot nga kaaway? Ha? Oh, siya. Siya ang buot kong ipasabot. Siya ang babag sa atong pagpakapuhi. Siya ang mubabag ka nato sa atong paghari dinhi sa kalibutan. Kapatuo-tuo siya ni anang iyang Ginoo. Kisaway mo ang among Ginoo mo ay katudlo sa batarong. Mo'y nagiya sa maayong daan. Sige! Napati pa ko! Bisag kapila pa ko ni mo bunuga. Dili ko igsapayan. Tugod kay husto ang akong gisulti. Maayo ang gibuhat ni Ryan. Ayaw paglaban niya! Sakto si Ryan nga pamatsyot ang mga ungo. O siya itong gibuhat din sa kalibutan. Mipatay taong mga tao. O dili pa igo. Atong kanon og suyupan sa dugo. Dili kini makaangayon. Ngano? Makaangayon ba sila? Dili. Gipatay nilang atong mga kaliwat. Tungod kay mipatay sabda. Nalipay ko, ay Rabi. Akong nasabtan nga. Nakadawat ka na nga ikaw usa ka. Oo. Ogo ko. Ogo ko. Ganong ako pa may nahimo mong anak iska. Ngano man. Ayaw kong mahayian. Angay ka gani untang malipay kay anak ta ka. O ikaw ang prinsesa. Wa ko ikalipay nga nahimo kong prinsesa sa kangit-ngit. Hinoon, gikaguol ko kini pag-ayo. Huh. Gusto kong mapauli ka sa mansyon. Nindot ang imong kwarto dito. Hunol-hunol ang imong higdaanan. Sige na. Mapauli na kita sa mansyon, anak. Pasagdi ko ninyo dinhi. Anhi ko dinhi. Mao kini ang bag-o kong Pinoy-anan. Ug mahimo pa, ayaw mo pagpakita na ako si Lotus. Si Lotus ang imong kaluha. Mataghi kayon nga mahimo siyang tao. Magsunod-sunod siya kanimo. Si Lotus ang imong anino, ay Rami. Siya ang mo proteher kanimo panahon sa kagabhihon. Unsay po proteher? Dili! Si Lotus ang naghatag og kaalautan sa akong pagkatao. Akong gibati nga nakapatay og nagkakaon akong tao. Tugod kay nagkadugo ang akong mga kamot ug baba sa dihang nakamatngon ako. Ug mao'y hinungdan nga dili na ko makasud sa panimay ni Ryan. Husto na. Kung dili ka pa gusto mo pauli sa mansyon, biyaan ta ka dili. Gusto ka magkamag inusara. Pero kung gusto ka nang mapauli ka na ako, ay Rami, prinsesa, abierto ang mansyon alang kanino. Sige anak, pag-ayo-ayo din. Padre Anselmo, salamat kay wa ka mo lakaw. Doon ako importanteng tuyo nimo. Abi ko ba og kinsa ang niadinhe sa my loan? Ikaw man di ay kiniidin. Unsa ba'y nahitabo nimo? Ngano ba?
Ha? Eden, Padre, gipangita ka ni Ryan. Nagkakita na ba kamo? wa Padre. Wa mi magkakita. Ug di na sab ko magpakita niya, Padre Anselmo. Dakong hinungdan nga nagpalayo ko nila. Apan nga numan. Unsa mahinungdan nga dili ka naman mapakita kaniya? Padre, May dako ka bang problema nga gihambin sa imong paghila? Ingon sa dako ang problema nga imong gisagubang karon. Unsa bay imong problema? oo. Oo, Padre. May problema ko. Ug maglisod ko sa pagsugod ug sulti niining akong problema. Makaluluoy ang akong kahimtang. Mukumpisal ko nimo, Padre Anselmo. Mangumpisal ka? Oo, ikumpisal ko kanimo ang tanan. Basin og mukuan-kaan kamay ang akong problema. Dali. Musul kita sa simbahan. Adto kita sa sul simbahan magpadayon sa ato pa nagsulti. Sige na. Mangumpisal ka man sab ka. Sige na, dali na, Eden. Oo, Padre. Ingon sa galain ang akong pananaw. Doon na kita sa pultahan ng simbahan. Eden, dali na. Nga nung ka man musuli ha. Mahadlo kong musod. Kipati ko ang kabalaka. Kung sabay nahitabo ni mo, Eden. Dali na, Dri, ha? Suda sa simbahan. Padre Anselmo, mubalik lang ko ni ako. Sige, Asa ka, Eden? Ha? Asa ka? kipati ko ang kahadlok. Kipati ko ang kahadlok. Sa may nahitabo ni Eden, nga bidali man siya sa pagbiya. Wa gani mo sud sa simbahan. Unsa man kahauntang iyang ikumpisal diri nako. Masa naman? Kumusta na dong? Labadag ako. Oh, natural. Labag yun ang uwan mo kay. Hubog-hubog man ka. Yung ka maanad. So may problema ni Eden, Lukoy. Namibiya man siya din sa ato. Huwag gani siya makigsulti na ato. Sa makihinungdan. Ay, lako pangutan na. Kayo man ko mahibaw. Mulabas niya kung oo. Pulos niya talabad din eh. Wa nga ikaw ba pa ilumhilom mo lang ka. Pa-stricto ka pero dutlan ba ka? Unsa ba? Nadutlan ba ka? Nadutlan din kasing-kasing ni mo sa pana ni Cupido. Ay, gabi nagpanawag ka nga ni Daiden. Pero tini mo hubog gabi. Ngayon gani kay, huwag ka maghubos imong purol. Happy to eh. Happy. Kay muhiyak-hiyak ng kastiyan ni mo. Kataka kong purol ni mo. Ika nahigog makang Eden sa. Nagpaninggit nga nga ni Eden. Higog maka sa. Nangawal ako sa kahimtang ni Eden. Kaya, di pagin mo angkon. Hinaangko na! Ay, tinood. Ay, tinood, ginahigog magi ka. Ha? No. Ha? No, Pus ka, barong ka. Mubalito ka? Ay, binuha. Asam ka? Mubalito ka? Pangitaon ako si Eden. Huwag ikaw. Ayaw paglakaw. Kaya way kauban din ni Celia. Uy, naunsa. Si kong kamang din eh. Muna ko ko'y buot. Mulakaw ko eh. Abit-abito. Kuan, mulakaw ko kaya ko balik ko itong gipagita na ko. Kato pa magkapanato na ko. Magkapasikat ako sa checks ba? Pero sige lang. Hangyo lang ka na ko ron. Sige, hangyo. Hangyo na yun. Ikog pag eh. Hangyo na! Din ni si Eden, Padre Anselmo? O Ryan, doon na siya importanteng pakiksultihan ka nako. Apan milakaw raman po dayon. Wa gani siya mulaho sa pagsudin sa simbahan. Padre, wa ba ni mo pangutan kung asa siya may puyo karon? Wa ko kapangutana niya na Ryan. Nagtuo mangod ko nga magkasulti kami og taas-taas nga oras. Apan milakaw man dayon siya. Gani, mangumpisal man unta to siya.
Padre, pangitaon ako siya. Sige Ryan, mas maayo pa. Padre, kung mabalik ka ni siya din palihugpog ni siya. O kung mahimo, ayaw siya palakwa. O palihug, paibaw ako. Oo Ryan, paibaon ko ikaw. Natungog si Irami. Kipati ko ang kagutom. Kinahanglang mumanta siya. Irami. Irami. Irami, pagmata! Lutos? Ikaw na usap? Kagutom. Gibati ko ang kagutom. Ang mga saging nga akong nakuha sa punuan. Akong kanon. Aron matambalan ko ang akong kagutom. Niya na, panitan ako. Akong kanon. Way lami! Way lami! Ay, Rami. Managsama kitang gutumon, ay Rami. Pero dili ka ng pagkaon sa ordinaryong tao ang makatambal sa imong kagutom. Mao kini ang pagkaon nga makabusog na ako. Pero nganong imo mang giluwa? Tungod kay wa kalami eh. Ayaw na lang kung pag-agwanta og kaon nga dili masud sa imong tiyan. Lain na ang imong kanunon, ay Rami. Managsama na kitag kanon. Tao ug ang dugo sa tao maoy atong imnon. Mao nang magkuyog kitang duha karon, ay Rami. Mamalbal tang duha. Di ko bukuyog nimo. Pasagdi ko din sa akong nahimutangan. Ayaw ko rin yung sa buka. Di anak kami. Di daw pagkaon, mga anak. Ay, gasa kaninyo. Aron dili na mo maghago pa sa pagpagitag biktima ho. Ganda ka og tao, Iska. Dili ko makahimo sa pagpatay niya. Dili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.